Ang pagsangyaw sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Ay mayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, mianhi ako aron sa pagpedilaab sa kalibutan o pagkaayo unta kun kini misilaog na. Dunay bunyag nga ako panggawaton ug dili ako mahimutang hangtod matuman kini. Naguna-una ba kamo nga mianhi ako aron pagdalag pakigdait o kalinaw nganhi sa kalibutan? Tug-anan ko kamo, dili pakigdait ang akong gidala kun dili pagabahin-bahin. Sukad karon ang usa ka panimahi nga may 5 ka sakop mabahin, 3 batok duha ug 2 batok 3. Ang amahan makigbatok sa iyang mga anak nga lalaki ug ang mga anak nga lalaki makigbatok sa ilang amahan. Ang inahan makigbatok sa iyang mga anak nga babae ug ang mga anak nga babae makigbatok sa ilang inahan. Ang ugangan babae makigbatok sa iyang mga binalayi ug ang mga binalayi makigbatok sa ilang ugangan babae. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Binati ko mga igsuon, inigugma ko mga parokyano, apil na nini ang mga Lobokano ug mga Bisaya na nagsunod ni atong misa, atong online mass sa nagalalayng dapit sa kalibutan nga nagmata na karon og katong paingon pamatug sa lain-laing mga nasod. Good morning ninyong tanan. Og nining piskay og nindot kadong kabuntagon atong hatagan ang Dios tuburan sa kinabuhi ug sa tanang panalangin sa usa ka masipang pasidungog ug pagdaig ug atong siyang hatagan sa masipang pakpan. Ang ebanghelyo nining mga adlaw nga Domingo nagtangag og mga butang nga kinahanglan natong sabton pag-ayo. Kay ug di nato kini masabot pag-ayo, it could lead to some misinterpretations on our part. Gilaliman kaingon nato Ginoong Jesucristo karon tug-anan ta kamo. Dili kalinaw o pakigdait ang akong gidala kun dili pagabahin-bahin. Unsa man ni pagsabot Father nga atong tuyo kay usahan man ingon si Jesucristo hinganhi ko aron mabahin mo 3 batok 2. Unsaon man ni nato pagsabot? Unya sa unang bahin sa ebanghelyo, gahisgot kini nga mianhi ako aron pagpadilaab sa kalibutan. Unya gusto ko nga musilaog ang kalibutan. Primero, duha ka pong nga karaan ang makita nato sa ebanghelyo nga kinahanglan natong sabton. Primero nga pong dilaab. Ingon ba dinhi, mianhi ako aron sa pagpadilaab sa kalibutan. Kasabot pa mo gadilaab? Matiguan, kasabot pa mo? Sa may forma o gadilaab? Sa may forma kaso nga gadilaab? Ga siga-siga, gadaaw-daaw ba? Consuming fire. Muna'y gadilaab. Gadilaab. Kita magkaroon labi ng mga bagong tubo, di naman makasabot ani kay di naman tamo gamit og kadyo sa ato. Kay mga burner naman og mga rice cooker ug uban pa mga gas range o gas stove na may itong ipanggamit. Pero sa una makasabot aning dilaab kay maghaling majuta, di ba? Maghaling man ta sa una. Mabuti ni problema maghaling ta sa una labi ning arong sige uwan, nilagod og basa na tong kahoy. Kinalisuran pasigaon na inidumalig nimo inikukod nimo ana imong lukay nga gibangan nimo imong idumalig labi nagingon aron lisuran ang paghaling makautot og hinujop ana imong kadyo kabantay mo sa una makautot ang hinujop kay hagot tig hujop panglusayan bitaw ta sa una ana sa una kay lisod ang pagpadilaab og basa imong kahoy. Ikaduhang pong dilaab o silaog.
Sa mayeng silaog. Pasilaog bago po na. Silaog gani ka nang mo, sigag kalit nga, shhh, yan na. Mo na hing silaog. Primero, pasilaobon ni mo, inigsilaob ana, inigkaon sa kayo, sa kahoy, o sa ka combustible material, inigsilaob ana, o gasigan ana, maunay magdilaan. Okay? Sabto na to na kay mauma na ang primerong angay sabton sa Ebanghelyo aron makasabutan. Karon pagpadilaab o pagpasilaob, mao kuno na ang tuyo nganong hingan ni si Jesus. Unsa man yang gipasabot Panginoon nga iyang padilaabon o pasilaobon ang kalibutan. Ang pagpadilaab o ang pagpasilaob mga igsuon nagpasabot kini og kainit. Di ba? Inigsilaob sa kayo, inigdilaab sa kadyo, unsa may ikahatag ni ana kainit. Mainit ang usa ka pagkaon, maluto ang usa ka nidungag, or ang usa kita ka sundang, or ang usa kita ka kutsilyo, or daro nga gigama sa usa ka manaw saway, isugba nila sa kayo, mainit to. O niya musiga, hangtod nga ma-purify ang usa ka elemento. Sa samang paagi, sa ato pong kinabuhi, ang atong tawag isip mga Kristohanon, gitawag kita aron magpadayong muinit ang atong kinabuhi o makapainit po ta sa pagtuo sa ubang mga tao. Nasabta na to? Di mahimo sa itong Kristiyano sa kinabuhi o kanunay tang bugnaw. Ha? Di mahimo sa itong kinabuhi o kanunay tang mangamig. Sabot mo mangamig. Kana kinabugnawan inighikap. Pag-ingon sa itong Ginoong Hesukristo nga mianhi ako aron pagpadilaab o hinaot untang ang kalibutan mo sila o kini. Gipahinumduman kita nga ang atong pagsunod sa itong Ginoong Hesukristo di mahimo kanunay tang mamugnaw. Di mahimo nga ang atong pagsunod o pagpuyo sa kinabuhing Kristohanon way gana o kanunay tang bugnaw di sa atong kinabuhi. Kinahanglan di tang usilaob kanunay. Bisag unsa nga matang sa atong pagsunod sa Ginoo, kinahanglan tang magdilaab. Kamo mga magtiayon dinhi, kamo mga minso, kinahanglan magdilaab ang inyong gugma ug ang inyong panagtiayon, kinahanglan kanunay mo silaob. Karon tan-awan ninyo inyong pagpuyo isip magtiayon, gadilaab pa ba na? Ha? Basig ba ray kadilaab kay sige mo bugno kada adlaw. Wa na mo silaob ang kainit sa inyong gugma nga inyong gipanumpahan 20 years ago or 30 years ago. Ang ato nga pagtuman sa itong Kristiyano sa katilingban, naa pa bagihapon, gadilaab o hinsilaob pa bagihapon. Kaya na masabado, gabi, inaapa ba nato ang kasibot nga sus Domingo na pud ugma, musimba na pud ko, magkita na pud mi sa among mga minahal sa kinabuhi, aron ihalad na mo sa simbahan ang among hiniusang pagdaig. Naa kanunay gadilaab ang gana o kasibot nga mo kalawat, musimba o maminaw sa pulong sa Dios. Na kami mga pare, nakapasilao baka pumi sa inyong pagtuo. Nga kanang inig-abot ninyo sa simbahan, maminaw mo sa pulong sa Diyos, nga gisangyaw sa mga ministro sa simbahan, mabati ba niya ninyo nga gadilaab inyong kasing-kasing iniguli. Nga naamoy nakuha sa among wali, naamoy nakuha sa mga pagbasa, o giniguli murag na buhi o utro inyong paglaom. Nabuhi utro ang inyohang gana nga mo padayon nga mo atubang sa mga hagit sa kinabuhi. Mo man gihimo ni Jesus ay pag-anhi sa kalibutan. Iyang gipadilaab, iyang gipainit ang kalibutan. Pinaagi sa iyang pagpanudlo o pinaagi sa iyang mga maayong buhat na nagtudlo kanato
kinsa og unsa ang amahan ug nagtudlo kanato sa gitawag og dalan padung sa tingharian. Muna buti pasabot na nagingon sa Ginoo, mianhi ako aron pagpadilaab o pagpasilaog sa kalibutan. Usahay manggod, ang pagpanuman nato sa itong mga Kristiyanos nga obligasyon, mo'y katapusan o pinakaawahin atong buhaton. Daghan ang mga tao karon, labi na sa mga taga-dugol o simbahan, nga di po mo bakod o di po mo tapos ng simbahan o bagting. Nga ang pagtapos sa bagting sa simbahan, parang maupoy himoong alarm clock, na imbis inigtapos sa bagting, mauna isugod pa dong sa misa, mo pa po ibakod, mo pa po ihilamons, mo pa po ipangatuli, mo pa po ilis, mo to pag-abot sa simbahan, kordero na. Pag-abot sa simbahan kay kordero naman po, dito na po guwa pagsunod nga kordero sa sunod nga misa. Kay gibang nga ba? Di mahimo sa kinabuhi o kanunay tangaa sa kabanga. Kinahanglan gyud mo sila o takanunay. Ikaduha, ingon nga itong Ginoong Jesucristo, tug-anan ko kamo, dili pakigdait ang akong gidala, kung dili pagbahin-bahin. Usa ka bahin, usa ka panimalay mabahin, tulo batok duha. Ang mga ugangang lalaki mabahin, ang ugangang lalaki makigbatok sa ilang mansamong, ug ang ugangang babae makigbatok sa ilahang inahan, ug ang mga umagan. Kung sa may buti-buti sabot ni ini, nga nung magkabahin-bahin man. Kaya kung musunod kita sa pagtulunan sa itong Ginoong Jesucristo, kinahanglang mohimo kita og choice. We cannot stay neutral diha sa itong kinabuhi. Og mo desider ka nga Kristiyano ka, dawaton jud nato ang mga pagtulunan ni Kristo, og di mahimo nga paling-paling kita. Tagsa na may prutas karon nga balimbing, no? Dili na tatika kita prutas nga balimbing ron. Kanang balimbing nga prutas, pariha na o porma. Pariha na porma bisag asa skilid, no? Mabuta na may balimbing ni tawhana. Di na kailangan ng mga batanon kay nangawa naman po ng mga prutas sa atis, balimbing, makupa, sa pamayubang mga prutas, hindi na tatika kita ron. Kanang makakita mo balimbing, parihas nagporma bisag asang ang gula tanawon. Sa Kristiyano nga kinabuhi, di mahimo nga balimbing ta. We have to make a choice. Nga gusto kang mahimo maayong Kristiyano, na yung mga butang nga imong talikdan, na po yung mga butang nga atong dawaton. Di mahimo sa kinabuhing Kristohanon nga paling-paling. Barugan jud nimo ang iyong pagsunod ni Kristo. Una sa atong pagbarog sa atong pagsunod ni Kristo, na do'y mga tao nga ikakontra nimo. O kinsa man na ang mga tao nga di mo dawat sa pagtulunan ni Kristo nga imong gipuy-an. Mo na ingon si Kristo, mianhi ako aron kamo makabahin-bahin. Sa may mga example ni ini, pananglitan ka trabaho ka sa opisina, diniyos ang imong pagpanarbaho, naning kamot ka magtinarong kay Kristiyano ug ka. Ina mo ingon imong kauban sa trabaho, mare, atong bahino ning usa ka rim nga bond paper ni sa opisina, mare, kay azo na laman ni i-project sa atong mga bata. Tunga ta mare, tag 250 taga bond paper kay sabi to daghang supply sa opisina sa gobyerno. Tunga ta mare. O Kristiyano ka, natural din so ka musugot nga bahino ni ng bond paper sa opisina kay para man sa opisina. Pero og di ka Kristiyano, kamong duha mag-amay. Og driver kinta ka sa sakyanan sa gobyerno, unya Dios nun ka, nga tinarong ka sa imong pagpanarbaho, moingon tayo mong kaubang driver nga buang o irehis, di mo kaila Ginoo nga atong suyupan ng tangke, aning pre, tangke, aning dump truck, kay adyo lumang itubil ni sa itong motor, ning supply o gasolina, o gadiniyos ka, di dyo ka musugot. Kay di man to tarong nga buhat, kay Kristiyano man ka. Una mao lagi na inigbarog nimo ang makontra pod nimo ang mga tao nga mga daotag tinguha.
Mga sa kalibutan, sa hanay sa kalibutan, daghang taong tarong nga sila maoy na tangtang sa trabaho. Imbis sila mo'y gatinarong kay kinahanglan mo silang pahawaon kay babag man sila sa nautang tinguha sila mga kauban. Mo ni buti pasabot ni Kristo ani magkabahin-bahin juta. Dili mahimo sa kinabuhi nga neutral ka ug di mahimo sa kinabuhi og paling-paling. Di mahimo nga ikaw sige kag sponsor og tree planting. Una number 1 rin po kang illegal lager. Di ba? Sige kag sponsor og tanom og kahoy ka operate rin po kag illegal logging. Sa may hinungdan sa pag-sponsor rin magmananom tag kahoy na ikaw rin po number 1 nga tikpamutol sa dagkong truso. Di mahimo og musunod tas Ginoo kunya ga tinarong ka sa itong pagkakristohanon, tindira ka sa merkado, naa kay tindahan, naa po kay timbangan nga tikasan, naa po ni mo gibutang ubos sa imong altar sa Santo Niño. May altar ani kasiga, naa po timbangan nga tikasan ani nga imong gibahimutan. Mo'y buti pasabot ani, mianhi ko aron magkabahin-bahin mo. We have to make a choice. Og diniyos bang imo, og di ba diniyos? Kay o gusto ka musulod ni Kristo, pag diniyos, mawita usahay o panahon kag eleksyon, di ba? Magkabahin-bahin ta, nga naman, na may uban mo yun, o dawaton po, naman yung anuan pa din, oy, haya-haya magdin, o dawaton, kwarta na ni, o siya, kini po ba'y balibaran? Ha? Sa iyo magpagsimbahan, adyaw mo panawan, adyaw ibaligya inyong boto, adyaw ibaligya inyong konsensya, ayaw ibaylog kwarta ang kaugmaon sa atong nasod. Magkabahin-bahin. Kay upo mo kabuok sa panimay, 5 tong hilig o uwan-uwan, 5 po iwa mo dawa. Magkabahin-bahin. Di magkapariho ang mga baruganan. Pragod sa una, sa bago pa kong pare, niya, dito ko sa katedral, maasahin niya, panahog eleksyon, wala ginanginangayan na ng uwan-uwan. Ito si nanay, ang nanay sa buhi pa, maumotoy mo dawat sa mga uwan-uwan, ito siya may ito sa amo. Inigatod sa leader sa uwan-uwan, kay, di man niya pero balansin ng pare, kay pare ko. So sa atuon kung naduro na ang seminar sa Tagbilaran o no to vote buying, si nanay pa mo ato sa leader o kuwag usarin imong karing uwan-uwan o kay tayong anak pare mo uli ito din kay mo butar. Nagtanawan na. Duro na to seminar o kadyaw mo pamaligjag buto dito sa Tagbilaran. Nanay po nangadyo po sa akong uwan-uwan kay ijaon mo po. Hindi mahimo sa kinabuhi o neutral ta. Kinahanglan jud ta nga mo barog. Barugan nato ang atong pagkakristohanon. Kunya ang pagbarug nato sa atong pagkakristohanon, kinahanglang inita. Kinahanglang makapasilaog ta sa kinabuhi sa ubang mga tao. Kinahanglang makapadilaab ta sa ilang kinabuhi. Labi na sa mga Kristiyano nga nanggiluya. Muna'y hagit na to. Kaya matag karon ug unya makadungog matag mga tao nga moingon. Marigi kapoy na ko sa kong kaminjoon mali. Gihago na ko gagwanta niya humbana nga way buo. Kung saan man na mo pagpasilaog ang imuhang kumari. Mo na'y hagit. Kung saan man na mo pagpasilaog kung makadungog ka mo imong kumari, magi kapoy na dyan ko na kinabuhian. Sa may mong buhato na mo silao balik isang kinabuhi. Or ganahan sa balik silang kaminjoon. Di mo mahimong yung maray na PC ari ibangan niya itong nangkang sa isuod na imong liog aron masurba na imong problema. Dili. Nahaatay obligation pagpabuhi sa kinabuhi o sa pagtuo sa ubang mga tao. Na imong anak mo ingon nga mami, di na ko ganahan mo school. Kapoy na ako, gikapoy na ko eskwela mami. Maadto pa magsigir ako duwag computer sa kwarto. Kapoy kay daghang performance task, daghang assignments. Unsaon man nato pagpadilaab o pagpasilaog ang ilang kinabuhi sa imong mga anak nga eskwela. Apil sa atong tahas nga kita makapasilaog o makapainit sa kinabuhi sa ubang mga tao. Mo'y peligro o kita mo'y makaingon nga mahimong ice water ang ilang kinabuhi. O mo kita mo'y makaingon nga makapabugnaw ta sa kinabuhi sa ubang mga tao. Mo po na ang papel na mo mga pari.
Kung kami mga pari, makapabugnaw ninyo sa inyong pagtuo, makapaiskandalo sa inyong kinabuhi, o di namin makahatag sa gikinahanglan, sumbanan o panigingnan, alang kaninyo. Kung sa may kapuslanan sa among pagkaasahin sa mga parokya, nga wa naman may makapainit o makapadilaab sa inyong kinabuhi sa pagtuo, o wa naman may makada ninyo paingon sa Diyos. Padayon nga unta kita makapadilaaw o makapasilaog sa kinabuhi sa pagtuo sa atong mga igsoon. Amen.